Minahal nga mga kaigsunan, karong adlaw sa ikalima nga sermon sa napulo ka sugo, magpadayon kita sa pagtan-aw sa ikaupat nga sugo. Duha ka semana ang milabay atong gitan-aw nganong ang ipapahulay nga orihinal nga gisaulog sa Sabado, gilisan ngadto sa Domingo human sa pagkabanhaw ni Jesus. Ang rason mao ang Domingo mao ang adlaw nga ang Ginoo sa igpapahulay ang atong Ginoong Jesus milaglag sa gahom sa kamatayon ug nabanhaw sa ingon naghatag sa atong mga kalag sa tinuod nga kapahulayan ug sa paglaom sa walay katapusan nga kapahulayan. Gisgutan usab nga ang mga anak sa Dios kinsa mohinumdom ug mobalaan sa igpapahulay, giasaaran sa hingpit nga pagkabanhaw ug pagsulod ngadto sa mahanturong langit sa ikaduhang pag-ani sa Ginoo. Kadtong matinud-anong nagtuman sa igpapahulay ug naghalad sa tibuok nga ikapulo makadawat sa panalipod gikan sa mga aksidente o mga katalagman. Kini tungod kay ang pag-obserba sa igpapahulay ug paghalad sa tibuok nga ikapulo mo'y mga buhat sa pag-ila sa pagka-soberano sa Dios sa espirituhanon ug pisikal nga paagi. Aron makadawat og proteksyon og mga panalangin isip mga anak sa Dios, sa panguna kinahanglan natong ilhon ang pagkasoberano sa Dios pinaagi sa hingpit nga pagtuman sa igpapahulay. Karong adlaw atong tan-awon kung unsaon pagtuman sa tibuok adlaw nga igpapahulay sa detalye. Minahal nga mga kaigsunan, ang termino nga pahulay sa literal nagpasabot sa pag-relax nga komportable. Ang pahulay nga gisulti sa Dios dili lang bahin sa dili pagtrabaho og papahulay. Kining matanga sa pagpahulay walay kalabutan sa Dios. Kung kita magpadayon sa kalibutanon nga pisikal nga kapahulayan, kita padulong sa dalan sa kamatayon. Ang Isaías kapitulo 58 bersikulo 13 hangtod sa 14 nagtambag, ilikay ang imong tiil gikan sa pagbuhat sa imong kaugalingong kahimutan sa akong adlaw nga balaan. Kini nagpaila nga ang igpapahulay kinahanglan bantayan sa nga balaan nga dili mapatuyang sa kalibutan nga kalipay. Ang kapahulayan nga gisulti sa Dios dili pisikal kundi dili espiritual nga kapahulayan. Ang espirituhanong kapahulayan nagpasabot sa paghinumdom nga ang adlaw gipahinungod ngadto sa Dios, moduol sa iyang atubangan ug bantayan kini sa balaan nga paagi. Nagpasabot kini sa pag-adto sa sanktuaryo sa Ginoo, dili pag-apil sa kalibutan ng mga kalihukan, pag-ambit sa tinapay sa pulong, pagpakigsulti sa Ginoo sa pagdayeg ug pagampo, o pagsinati sa espirituhanong kapahulayan. Naglakip usab kini sa pagpaambit sa grasya pinaagi sa pagnag-uban ug pagtubo sa pagtuo. Kung aduna ka espirituhanong kapahulayan, tabangan sa Dios nga mulambo ang imong pagtuo ug mulambo ang imong kalag. Minahal nga mga kaigsunan, unsang kinahanglan natong buhaton aron mabalaan ang adlaw sa igpapahulay. Una, kinahanglan natong tinguhaon ang mga panalangin sa igpapahulay ug andamon ang atong kaugalingon isip takos nga mga sudanan sa pagdawat niini. Ang igpapahulay maoy usa ka adlaw nga gilain sa Dios ingon nga balaan ug usa ka malipayon nga adlaw sa pagdawat sa mga panalangin. Ang ulahing bahin sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 11 nag-ingon kanato, gipanalanginan sa Ginoong adlaw nga igpapahulay ug gibalaan kini. Ug ang Isaías kapitulo 58 bersikulo 13 nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamo magbuhat sa inyong gusto sa adlaw igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha sa pagdagpaw sa inyong mga kaibog, ug kung ikalipay na ninyo ang pagtamod sa akong adlawng balaan, ug pasidunggan na ninyo kini ug dili na kamo magtuman sa inyong gusto o magsigilag tabi. Kung tinud-anay natong isipon ang ipapahulay nga balaan ug malipayon, mangandam kita niini nga sayo. Sa Israel ang mga tawo nagtuman gihapon sa ipapahulay sa Sabado nga nagsunod sa mga balaod sa daang tugon. Naghimo sila og bugos nga pagpangandam alang sa igpapahulay gikan sa miaging adlaw. Sila nagandam og pagkaon nga sayo og
Kung mobiyahe sulod sa semana, sila magdali sa pag-abot sa balay sa Biyernes sa gabi aron sa pagbantay sa igpapahulay. Kita kinahanglan usab nga mosagop sa susama nga pagunahuna sa pagpangandam alang sa igpapahulay. Sa tibok semana kinahanglan makinabuhi ka sa paagi nga makasiguro sa pagkaandam at tubangan sa Dios sa Domingo. Nagpasabot kini sa pagpabilin nga listo nga pangamuyo ug pagkinabuhi sa kamatuoran. Ang pagtuman sa igpapahulay sa hingpit samara sa pagkinabuhi sumara sa pulong sa Dios sa tibok semana. Importante ang panginuso sa bisan unsang mga kasaypanan ngadto sa Dios sa dili pa ang Domingo. Aron imong madawat ang igpapahulay nga magsugod uban sa limpyo nga kasing-kasing, kinahanglan nga maisugon ka nga moanhi sa pagsimba sama sa usa ka pangasaunon nga naghulat sa iyang pamanhunon, uban ang kalipay ug pagpaabot. Uban niini nga kasing-kasing ikaw pisikal nga mag-ayos sa imong kaugalingon ug masiguro nga ang imong balay limpyo ug hapsay. Magandam ka usab og limpyo nga sinina para sa Domingo daan. Ang mga Sabado sa gabi kinahanglan dili makaapekto sa abilidad sa pagsimba sa Domingo. Importante ang pag-andam sa kasing-kasing, hunahuna og pisikal nga mga bahin sa pagtuman sa igpapahulay, sa hingpit og pag-andam sa inyong kaugalingon isip sudlanan sa pagdawat sa grasya. Alang sa imong pakisayran, gitambagan ka nga likayan ang pagpuasa sa Domingo. Syempre, kung magbuhat ka og taas nga pagpuasa, tingali kinahanglan magpuasa ka sa mga Domingo. Dili kini pag-ingon nga sayop ang pagpuasa sa Domingo, pero kung mahimo mas maayo nga dili nga nalang ka magpuasa kung dili magkaon. Magsimba nga may kalipay og busog o magambitay sa adlaw sa Ginoo. Minahal nga mga kaigsunan, aron mabalaan ang igpapahulay kaduha kinahanglan nimo nga ipahinungod ang tibok adlaw ngadto sa Dios. Ang ubang mga tawo mo tambong lamang sa nagunang serbisyo sa pagsimba sa buntag o mopahulay og maatiman sa negosyo sa hapon. Wala kini isipa nga bugos nga pagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung tinuod kang nahadlok sa Dios, dili ka magatiman sa bisan unsang personal nga negosyo samtang gitanyag ang serbisyo sa hapon. Ang paglaktaw sa serbisyo sa hapon o pagnegosyo sa panahon sa pagsimba kasagaran nagagikan sa imong kalibutanhong mga tinguha o interes. Kung partially nagtuman ka sa igpapahulay samtang nagtambong ka sa pangunang pagsimba, lagmit mabalda ka sa walay pulos nga mga hunahuna mahitungod sa kalibutanhong mga butang. Mahimo nimong hunahunaon nga dali nga tapusan ang serbisyo aron makapahulay o gusto ka nga mogawas o mabalaka bahin sa trapiko, makiguban sa mga hibgala o dali nga mangabli sa negosyo pagkahuman sa simbahan. Kini nga mga nahuna makabalda kanimo sa pagtutok sa pulong nga mosangpot sa kakapoy. Sa tinuod nga pagbalaan sa igpapahulay, importante nga dili lang pisikal nga anaa ka sa simbahan, apan ang imong kasing-kasing hingpit nga nakatutok diha sa Dios. Ang Dios makadawat og malipay sa kahumot sa imong kasing-kasing kung ikaw mosimba sa espiritu ug sa kamatuoran ug magtutok lamang sa Dios diha sa Domingo. Aron hingpit nga tumanon ang ipapahulay, dili lang ang oras nga gigahin sa pagsimba apan kung giunsa nimo paggugol ang nahibilin nga adlaw kay mahinungdanon. Ang pagtuman lang sa obligasyon sa pagtambong sa mga serbisyo dili igo. Importante nga makigambitay o magalagad sa gingharian sa Dios sa laing-laing mga paagi human sa mga serbisyo. Samtang madawat ang pagpahulay sa balay pagkahuman, wala kini mapasabot nga mahimo ka nga mapatuyang sa kalibutanhon nga kalipayan. Mapuslanan ang pagpamalandong sa pulong. Kung makig-istorya ka, kinahanglan nga kini usa ka kamatuoran o grasya. Bisan pa mas maayo kung dili ka motanaw og TV. Kung kinahanglan mo tanaw ka, piliha ang pagtanaw maayo o makapadato sa spiritual nga mga programa imbis nga mga salida nga makapukaw sa kalibutanong kaliibgon o mangitag unodong kalipayan. Ang Dios malipay sa inyong paningkamot sa paghupot sa inyong kaugalingon nga balaan sa iyang atubangan, bisan sa maong dapit ug hatagan kamo sa kalipay, sa kahingpitan o sa tinuod nga igpapahulay. Ikatulo, aron sa pagbalaan sa igpapahulay, kinahanglan nga dili ka mo apil sa sekular nga negosyo. Si Nehemias, ang gobernador sa Jerusalem, nagrecord sa Nehemias Kapitulo 13, versikulo 15, niadtong mga adlaw nakita ko dito sa Juda nga may mga tawo nga nagpigis og ubas sa adlaw igpapahulay o daghakot sa mga inani og gipakarga kini sa mga asno. Naghakot usab sila og bino, ubas ug igos ug uban pa nga gidala nila kini ngadto sa Jerusalem sa adlaw igpapahulay. Busa gipahimangnuan ko sila sa dihang namaligya sila og pagkaon sa mga adlaw. Sa dihang nakita ni Nehemias ang katawan sa Juda nga namalitog maayo gikan sa mga hentil sa adlaw ipapahulay, siya miingon sa Nehemias Kapitulo 13, versikulo 17 hangtod sa 18, ug ikasab-an ko ang mga kadagkuan sa Juda, giingnan ko sila nganong gihimo man ninyo kining daotang buhat, ug ipasipad-an ninyo ang adlaw ipapahulay. Mao kini ang hinungdan nga gikastigo sa Dios ang atong mga katigulangan ug gigunog kining syudara. Unya nganong gipasipad-an man gihapon ninyo ang adtong ipapahulay. Sa ingon naghagit kamo sa dugang pangkasuko sa Dios batok sa Israel.
Kini nagpakita nga ang mga Israelinon wala mapanalipdan kun dili nagatubang og mga katalagman tungod kay ilang gilapas sa mga sugo sa Dios pinaagi sa pagtrabaho o pagnegosyo sa igpapahulay. Busa hugot nga gidid-an ni Nehemias ang pagtrabaho og pagpamalit ug pagbaligya uban ang mga hintil sa igpapahulay. Gipapahawa pa gani niya ang mga hintil nga magpatigayon nga nagatulog sa gawas sa syudad. Nangulat sila nga musudot og mamalit sa dihang matapos ng adlaw igpapahulay. Gipapahawa ni Nehemias bisan kini nga mga tawo aron tangon ang bisan unsang posibilidad sa paglapas sa igpapahulay. Kung maglikay ka sa trabaho aron magbantay sa igpapahulay, mo resulta ba kini sa kapildihan? Syempre dili. Ang labing gamhanan nga Ginoo kanunay nga naganti ni adtong nagtuman sa iyang mga sugo ug mga panalangin. Sa Exodo kapitulo 16 ang Dios naghatag og mana gikan sa langit aron pagpakaon sa mga Israelita sa dihang dito sila sa kamingawan. Ang mga tawo makatigom og mana kada buntag igo lang sa usa ka adlaw kay kini madunot og dili na makaon kun tipigan sa tibuok gabii. Apan katingad-an sa adlaw sa wala pa ang igpapahulay ang mga Israelinon gitugutan sa pagtigom og dubli sa naadlang kantidad. Ang mana wala madaot sa tibuok gabii ug mahimong kanon sa igpapahulay. Sa buntag sa igpapahulay walay mana nga makaplagan. Usa ang mga tawo ng gula aron sa pagtigom diha sa kawang. Ang samang prinsipyo mapadapat karon. Ang pagtuman sa igpapahulay og dili ug ang dili pagtrabaho kay dili mo resulta sa pagkunhod sa inadlaw nga kita. Ang pagtrabaho og usa ka pa ka adlaw dili usab kinahanglan nga magdala og dugang nga mga benepisyo. Hinuon kadtong napasidungog sa igpapahulay makadawat og kita nga 7 ka adlaw ang kantidad sa pagtrabaho o labaw pa alang sa ilang unom ka adlaw nga trabaho. Sa sukwahi, kung imong ibaliwala ang igpapahulay o magtrabaho sa tibok semana, bisan midako ang imong kinitaan mahimong makaatubang ka og wala damhang mga kapildihan tungod sa laing-laing mga aksidente o mga sakit. Busa ang pagtrabaho og daghan walay tinuod nga kaayuhan. Ang pagpasagad sa igpapahulay o ang pagsalikway sa pagkasoberano sa Dios nagpahilayo kanimo gikan sa kalwasan dugang pa sa dili paghatag og kaayuhan. Ang Dios mihatag og gibugaton nga kamahinungdanon sa pagbantay sa igpapahulay diha sa napulo ka mga sugo o gani misugo sa Números kapitulo 15 nga usa ka tawo nga masakpan nga magtrabaho sa igpapahulay pagabatuon hangtod mamatay. Kining istrikto nga silot usa ka pasidaan aron masiguro nga daghang mga tawo ang makahinumdum sa importansya sa igpapahulay ug dili moadto sa dalan sa kalaglagan. Minahal nga mga kaigsunan, aron mabala na igpapahulay kinahanglan nga dili ka moapil sa sekural nga negosyo. Laki pang trabaho og negosyo, apan adunay mga panahon nga ang trabaho gitugutan sa igpapahulay. Ilabi na sa mga kaso nga kinahanglan sa pagtuman sa buhat sa Ginoo sa mga buhat sa pagkamaayo sa pagluwas sa mga kinabuhi. Ang Mateo kapitulo 12 bersikulo 5 hangtod sa 8 nagingon, o wala bay di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw ipapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlaw ipapahulay apan wala sila ilha nga nakasala. Sutihan ko kamo nga dinhi aniay labaw pa kaysa sa templo. Kung nakasabot pa lamang kamo sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon kaluoy ang akong gusto dili mga halad. Dili unta ninyo mapakasad-on ng mga tawo nga walay sala. Kaya ang anak sa tawo mao ang magbuot sa angayng buhaton sa adlaw ipapahulay. Ang mga katungdanan sa pari isama sa paghalad og mga hayop o pagsunog sa lugas isip mga halad wala isipa nga paglapas sa igpapahulay. Sa susama ang Dios wala mag-isip sa mga kalihukan nga gihimo ilalom sa Ginoo. Sa igpapahulay ingon nga paglapas sa igpapahulay. Pananglitan kung ang mga magtutudlo sa Sunday School o ang choir nga magkinahanglan og pagkaon ug walay pasilidad sa kananan o paagi sa paghatag og pagkaon sa simbahan ang pagpalit og pagkaon gikan sa gawas kay gitugutan. Bisan kung mas maayo nga maghatag og pagkaon nga dili magsalig sa gawas. Pananglitan ang among simbahan naghatag og paniudto para sa tanang miyembro sa Domingo. Ang usa ka kyus sa simbahan alang sa kasayon nga kongresasyon wala usab isipa nga paglapas sa igpapahulay. Ang kyus sa simbahan wala magbaligya sa kalibutan ng mga butang. Adunay kini mga Biblia, mga himno ug mga libro nga naghatag kinabuhi sa Ginoo nagpabiling abli sa mga Domingo alang sa kinahanglan nga mopalit niini sa nga mga butang. Ang kita dili alang sa personal nga ganansya apan hingpit nga gitumo ngadto sa misyon kugmang putli ug uban pang maayong mga buhat sa simbahan. Pareho ra sa pagmamaligya og snacks ug ilimnon sa kiosk. Kini mo ang pagtabang sa mga miyembro sa pagtuman sa igpapahulay sa hingpit. Pananglitan kung ang ilang mga anak maghilak og magdagoy-ngoy, ang mga ginikanan kinahanglan nga magawas sa gawas aron mopalit og merienda aron husto sa pagtanyag sa serbisyo. Ang ubang bago magtotoo mahimong magawas sa gawas aron mopalit og mga ilimnon.
Samtang motubo ang pagtuo, magandam ka na sa gikinahanglan mga butang sa dili pang Domingo ug dili kini mawala sulod sa usa ka adlaw. Apan kini nga mga espeto mahimong mahagit kung ang imong pagtuo dili pahamtong. Busa nagoperate kami sa kiyos sa simbahan aron matabangan kining mga magtotoo sa pagtuman sa igpapahulay nga mas ingpit. Ang tanang ganansya dili alang sa personal nga ganansya kung dili gigamit alang sa maayong mga buhat sulod sa simbahan. Adunay pipila usab nga mga trabaho diin ang pagtrabaho sa mga Domingo kinahanglan sama sa mga trabahante sa militar, pulis ug mga ospital. Ang mga kaaway mahimong mosulong ug ang mga krimen kinahanglan atubangon sa mga Domingo. Ang mga pasyente sa emergency ug pagatiman sa mga nahospital kinahanglan usab nga ihatag. Kadtong anaa sa importante nga mas tahas naglambigit sa maayo makaluwas sa kinabuhi nga mga katungdanan busa ang Dios wala mag-isip ni ini nga usa ka paglapas sa igpapahulay kung sila kinahanglan nga mo trabaho sa Domingo. Apan bisan sa maong mga kaso kung sila tinuod nga nagtuo sa Dios, sila musulay sa pagtambong sa mga serbisyo sa pagsimba. Ilang hinumduman ang igpapahulay ug ang ilang mga kasing-kasing ipunting adto sa Dios bisan unsa pa ang ilang nahimutangan. Mas maayo nga mangayo og pagtugot gikan sa usa ka superior usbon ang mga schedule sa pag-obserba sa igpapahulay. Apan dili tinuod nga pagtuo kung makalapas ka sa ipapahulay tungod sa personal nga mga rason, sama sa kahadlok sa dakong kapeldihan tungod sa dili pagperma sa mga kontrata sa Domingo o pagkawala sa regular nga mga customer. Siyempre, dili na ito mapugos ang bagong mga magtutuo nga adunay dili hamto nga pagtuo sa paghunong sa pagtrabaho sa Domingo bisan unsa pa. Kay mahimo nilang talikdan ang ilang pagtuo pinaagi niini nga mga panginahanglan. Importante nga magpailubon ug maghulat hangtod nga sila makapalambog hugot nga pagtuo sa pagtuman sa igpapahulay sa ilang kaugalingon. Bisan ni ana, importante alang sa mga leader sa simbahan nga klarong motudlo ngano ang pagtuman sa igpapahulay usa ka panalangin sa espirituhanon ug pisikal nga paagi. Adunay usab mga paserbisyo sa pagsimba sa Domingo sa gabi. Alang ni atong dili hingpit nga makatuman sa ipapahulay tungod sa ilang mga trabaho sa department store o mga negosyo sa restaurant. Unsa ang angay nga buhaton sa mga leader sa simbahan kung adunay mga miyembro sa simbahan nga adunay mga kasal sa Domingo? Dili ba angay nga motambong sa usa ka selebrasyon diin ang mga dili magtutuo mukaon og mainom sa balaang igpapahulay? Kung ang usa ka tawo motuo sa Dios apan mopili nga magpakasal sa Domingo kini nagsugyot nga siya adunay dili hamto nga pagtuo. Sa ingon nga kahimtang siya mahimong masayop sa pagsabot o mapandol sa pagtuo kung walay usa nga gikan sa simbahan nga motambong. Busa dawaton sa iyang mga lider ang pagtambong o paghatag og pahalipay human sa pagtambong sa pagsimba. Ang Mateo kapitulo 12 bersikulo 11 hangtod sa 12 nag-ingon kanato. Si Jesus mitubag, unsa may inyong buhaton kung ang inyong karnero mahulog sa kalalom nga lungag sa adlaw ipapahulay? Dili ba day ninyo kinikuhaon? Mas dako pagbili ang tawo kaysa sa karnero. Busa ang atong balaod nagtugot kanato sa pagtabang kang bisan kinsa sa adlaw ipapahulay. Sama sa mga pulong ni Jesus, kini dili mahitungod sa pagtambong sa kalibutan ng mga selebrasyon tungod sa kakulang sa pagtuo. Kini usa ka buhat sa paghatag og kaluoy aron mapugngan ang usa ka kalag nga labi kabilinhon kaysa sa tanan nga kalag nga binuhat gikan sa pagkapandol. Apan ang pagpabiling dugay human sa kasal ug pakig-uban sa kalibutan ng mga tawo kay dili madawat. Mga kaisunan, tingali adunay ubang mga pangutana kalabot sa igpapahulay. Aron makita mga tubag kinahanglan kamo adto sa espiritu ug ilhon ang kasing-kasing sa Ginoo. Labaw sa tanan kaluoy ang gitinguha sa Dios dili sakripisyo. Ang Dios wala lang nagtan-aw sa unsang imong mga aksyon ang imong nahimo, apan ang imong intensyon nga ngano sa imong mga aksyon. Kung ikaw tinuod nga nagtahod sa Dios, diha sa imong kasing-kasing ikaw dili gayud magunahuna sa paggamit sa bisan unsa nga pasangil sa paglapas ug papahulay. Kung gawasnon ka sa daotan pagtahod sa Dios ug pagigugma sa mga kalag, dili ka magapos sa mga tradisyon sa mga katigulangan sama sa mga eskriba ug mga pariseyo nga mga salingkapaw. Hinunua, mahimo nimong tumanon ang balaod o makaplag og tinuod nga kapahulayan diha sa Dios. Kamo makahimo sa pag-ila sa kabubuton sa Dios taliwala sa mga buhat sa balang espiritu o makatagamtam sa kagawasan sulod sa kamatuoran. Minahal nga mga kaigsunan, ang Nehemias kapitulo 13 bersikulo 22 nag-ingon, gisugo ko ang mga Levita nga maghinlo sila sa ilang kaugalingon ug unya bantayan nila ang mga ganghaan aron dili kapasipan-an ang adlaw ipapahulay. Hinumdumi usab kini o Dios ko ug luwasa ako sumana sa gidakon sa imong gugmang walay paglubad.
Si Nehemias masaligon nga makaampo niining pagiha tungod kay bugos niyang nahimo ang iyang mga katungdanan pinaagi sa hingpit nga pagbantay sa igpapahulay o pagtudlo sa mga tao sa pagbuhat sa samang paagi. Nang hinaot ko nga tumanon usab ninyo sa hingpit ang adlaw igpapahulay og tumanon ang mga sugo sa Dios og sa ingon makahimo sa pagsalig nga makapangayo sa bisan unsa sa tubangan sa Dios. Ako nagampo nga ang Dios mahinumdum kaninyo sa kanunay mohatag kaninyo sa grasya og dadon kaninyo ngadto sa labing maayo ang langitnong puloy-anan. Amen.